gikan ta sa Provincial Capitol sa office ni Governor Ibon Ronya Gagas kay asya gitaas sa to ang pahatod o pang birthday ni Gerald, no, ang Darna ng Digos. Nadiri ang pahatod ni Gov Ibon, mapalita og cake karon plus na ay cash gi-appeal. Birthday greeting sa cake, butangan og happy birthday Darna, patuloy ang paglipad from Governor Mark and Yvonne Gagas. Kanila happy birthday Darna. Kaila ka na ni Darna day? Kaila? Apila lang from Gov, ha? Pangutana ng gwapa kung asa lapit. Pinod yung birthday nila. Sir Mike, Diyos ko Lord! Dito ka. Dito. Naletter tuloy no? Kuyawa ni Darnay. Wala ko, wala yung mama nila ko. Dili kayo. Ay, ay. Ma'am, ikaw na lang. Wow! Kuya, limang ka, gobernador na taga. Sikat na kay si Kuanoy. Birthday ka, Mare! Wow! Thank you so much. Uy. Cellphone. I wait to so 500. Ang cake. Katulong na ni sa akong tabo sa araw ng Jesus. Wow, 1,000. Wow, thank you, God. Salamat kayo. Sa birthday sa kong pag-umangkon karon, lipay kayo siya. Oh. Salamat po sa cake. Yung kantin natin, oh. Ano na dia? Walang lighter son. Asa na? Kamu randuhan no, musuno. Tameran to Lord. Lakaw ang isa. Kuya pa. Darna ng Digos. Uy, hangin. Ay, Gob, salamat kay Gob sa akong ison, sponsor ko. Ay, ang sarap po ng ison eh. Nanay mo na yung hinabuhi niya kay tumabalan kay may pisay sa mga daan eh. May pisay sa na. Nalipay kay Gob. Ako, salamat Gob na. Pirmintihan na yung panghatag sa katawan Gob. Governor Ibon, salamat kayo sa imong gihatag kanamo sa grasya nga gihatag nimo kanamo nga sa among pagtrabaho nga usa lang kami mga hardinero lang kami ug kanang mga isa ug labandera lang kami. Salamat kayo Governor Ibon. Special dito sa Trandigos kay ang uban manggo ng mga Darna diri sa Digos wala pa may uban sa Darna so dire ako lang yun ang Darna dire. Ako si Jean. Si Jean de Leon. Salamat kayo. Go Mart, Go Ibon. Na lang nga ako pag-asa makasilpo na. Nakahalay mo mga costume, tanawon doon na to na. Tanawon sa mana. Kani si Sailor Moon. So Sailor Moon na siya. Okay, sunod. Ang
pinaka-sir cosplayer na ko ni Sir, si Iron Man. Iron Man. Shopee. Ano siya? 700 ni? Ay, gani. Ay, apa? Gani siya. Nani siya? Mahal na gani siya ang costume. Ang next costume na ko sukat gani si Spider-Man. Spider-Man. Asa po na gikan? Pinalit ko na ako ni Sabayo kay Pila po siya? 100 na siya. 100. Next. Ang akong costume is Black Spider. Itong pag-video na ako ni sa Gmall. Okay. So, pila po na? This 100 pesos only lang po. Asa po na muna nakuha? Nakuha na. Nakuha na palit. So part. Sa part. Okay. Next. Next costume. Mas. Din mga pang pinaka-costume ko Spider-Man na ko. gihapon. Spider, the high-tech. High-tech, the high-tech. Ang Yes. katong Amazing Spider-Man siguro ni. Magdagan na mo kung Spider good. So, pila po na? This is 100 pesos only lang po. 100 pod. Next. Kani siya. Kanang gusto mo na? Uy, Anime. anime. Oh, Mura magpambunyag lagi. kani Uy, siya. kasiksi ba ana? Is the Halloween Harley Quinn costume. Halloween Uy. party. Nagamit naman siya sa mga kuwan dito sa parade. Sa mga parade ng Jollibee Drive Pro. After that, is my costume is Ana. So mana? this Demon Slayer. So Demon all Slayer. anime cosplayer nagpalalaki ko ani nga pwede magbabae. Okay. Is a 150 only. So Okay. all short pakating sa Japan surplus. Japan surplus. Wa ni mo nagipamain sa online. Gipang hangel, gipang labhan na. Oh, wala. Wala. Wala pa. Nabahal lagi na muna sir Mike. So tara ating sunod. Okay, sulod na. Laila din siya, Laila. Ginagani siya nagbuhat sa mga costume. Laila. Ako So may Layla. So manang Layla. Laila. Laila de Lima. Mo din ay Layla di ay. Oh, sa Mobile Pag Legends wala ko'y makina, so Zero. pabuhat na ko siya. I Kagawan. see. Okay. So mo ni. Bisag wala ko'y makina, mahimo lang yan. Mano-mano. Mano-mano So lang tanaw yun. na to, sudlo na to ang kuan imuhang kwarto ni Darna. Yes. So diri ka matulog. Kaya makita ko mga Barbie. Okay. Kani mga Barbie. So, Sa mo kamigda dire. hindi ko matulog. Bot ka ayaw, kaya mga lalaki. Daghan bago nimo mga accessories. Daghan ni kag Barbie oh. Ako na gina-collection, Mike. Kaya gwapo niya ko mga Barbie good. Mga 50 uli lang siya. Kaya mahal ang pinakamahal na Barbie. Ang pinakamahal na Barbie ang 100% Barbie. 100%? Yes! Uy. Mura lang siya sa pinakamahal sa Gaisano Marketplace. Okay. Asa yung pinaka-paborito ni mga Barbie diha? Guys, Ganyan. kagawan, yakan sa iyong anak babae. To, pumilihok mo lagi to. Gusto mo to? Okay na to? Ay, hindi si Takya. Meron kaming Transformer toys, the Bumblebee, gikan sa South America. Sure. Creation niya siya sa mga Okay. items. So naman lagi sa yung mga Brabagol? Napay PC oh, sa mga kanding ani. Wala! Napay wig oh, wig. Wala! So mao ni imuhang kwarto di ay. Sige. Diha gid ay kamigda no. Bilang ka daw gamay daw.